May starfish naman. Ano naman starfish? Ay, nami na. Violet. Be, ano ng color yan? Para guys, oh. Nani man ang iyang pagka-starfish. Ngabungsod naman. Oo, damo na amon nga kuha nga bungsod guys. Oo, wala pa kami sudlanan. Oo, wala pa kami suludlan. Oo, taga Iloilo. Kilala nyo ni eh. Manguha na kita diri sudan, libre pa. Libre pa nung sumsuman. Libre pa sa panudan.